journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, DepEd 11 nangandam sa face-to-face classes. 18 ka mga eskwelahan musalmot sa pilot testing. Unom ka NPA, patay o 15 ka mga high-powered firearms ang na-recover sa enkwentro, pali sundalo sa Bukidnon o Butuan City. O otoridad sa Davao Occidental, naalarma na sab tungod sa mga nangamatay nga binuhing baboy. ASF, gitudlong hinungdan. Sa detalye sa atong mga balita, 18 ka mga eskwelahan sa Davao Region ang giandam sa Department of Education nga mosalmot sa limited face-to-face classes human mihatag og pagtugot si President Rodrigo Duterte alang sa mga low-risk areas sa COVID-19. Pilot testing sa 18 ka mga eskwelahan gipangandaman kini nga maggikan sa duha ka mga probinsya ug usa ka syudad. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Human gitugtan sa Malacañang ang limited face-to-face classes sa mga pampubliko o pribadong eskwelahan. Nangandam dayon ang DepEd 11 o gikumpirma ni Dudong Atilio, ang spokesperson sa DepEd 11, nga 18 ka mga eskwelahan ang musalmot sa himuong pilot testing sa face-to-face classes nga maggikan sa duha ka probinsya o usa ka syudad. Pero ang mga eskwelahan anaa sa lugar nga low risk sa COVID-19. The schools actually have responded to the very meticulous requirements laid down by the department o sa IATF. Unang-una, kinahanglan nga ini makikutag sa minimal risk areas basis sa criteria kagihan-ay sa Department of Health o napili ni sila. Wala gitug-an ni Atilio ang partikular nga probinsya ug syudad nga napili ang himuon ang limited face-to-face classes. Kay mag-agad usab sila sa mamahimong desisyon sa matag local government unit, sanglit ang seguridad sa mga bata ang ilang prioridad. Importante nga mga eskwelahan nakapasar sa safety assessment nga ginahimo sa departamento sa iyang mga eskwelahan. Ibig sabihin nga kinahanglan tanawon sa DepEd nga kining eskwelahan are really followers of strict implementation of health protocols. Gipaniguro sa DepEd ngadto sa mga ginikanan sa mga bata nga mosalmot sa limited face-to-face classes nga walay angay kabalakan. This is still pilot, no? This is still open for possible modifications. That's why panaganon lamang namo kini og duha ka bulan man una. Since pilot man siya, napami mga tanawon niya nga mga posibleng concerns ani, mga resulta sa amoang pagpahiluna, posibleng i-apil tanan. Gipasabot sa DepEd ang pilot testing salmutan sa mga pupils sa kindergarten, grade 1 hangtod grade 3 ug technical vocational. Ug aron masunod ang striktong pagpatuman sa health and safety protocols, 12 lamang ka pupils ang pwedeng mosulod sa room ug 16 sa grades 1 hangtod 3 nga parehong adunay 3 ka oras nga maximum time. Samtang nga sa 20 ka mga estudyante ang gitugutan alang sa technical vocational nga adunay 4 ka oras nga maximum time alang sa pagtuon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gidili na sa lokal nga gobyerno sa Sarangani, Davao Occidental ang pagsulod o pagpagawas, pagbaligya o pagbiyahe sa mga buhing baboy o mga produkto niini
human nakasulod ang African swine fever sa ilang lugar. Lakang kini nga gihimo sa Municipal Agriculture's Office aron di mukanit sa ubang dapit ang mga baboy nga anaa sa apektadong barangay. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Epektibo ni atong Lunes, September 20, bawal na ang pagbaligya sa mga produktong baboy sama sa tusino ug chorizo sa Sarangani, Davao Occidental. Base kini sa gipagulang kamanduan sa lokal nga kagamhanan, human nakasulod ang African swine fever kon ASF sa barangay Tukal sa Balut Island. Hugot nga ginabantayan nga dili makagawas o maibiyahe pasulod man o pagawas sa lungsod ang mga buhing baboy ug mga produkto gikan niini. Gibutyag sa Municipal Agriculture Office Kunmao nga mukabat na sa 26 ka mga baboy ang nangamatay sukad niadtong Agosto 30 kung asa apektado nini ang unom ka mga hog raisers. Sumala ni Dick John Camillo, ang officer in charge sa Mao, nga ang barangay Tukal sa Balut Island ang ground zero. Sanglit maulang kini ang bugtong barangay nga nasudlan sa ASF. Ang katong nakasulod siya, sir, may reported case ako August 30. August 30, tapos gatuan na mo. So, ang initial na mong account dito is 26 ka head ang baboy ang namatay. Mga live na pigs pud gikan sa main island, wala man pud sila na bantayan nga nakasulod. Ugaling mas mudaghan pa ang matakdan nga mga baboy, posible kining pangihawon o ipanglubong. As of now karon, sir, wala pa may nagkonduct og kaling kay sa tawag gikan sa probinsya is mag-adto sila diari kay makitag-meeting sa with Mayor Kawa para sa kung possible nga buhaton. Pero sa standard jud, sir, is para sa gibo sa Donmar is 1 kilometer radius from ground zero na ikaling na mahitabo. Padayong gikuhaan og sample sa Department of Agriculture ang ubang mga binuhing baboy sa barangay Tukal. Apan, wala pa makapagawa og ayuda ang LGU. Sanglit naglisod pa sa paghimo og meeting tungod kay naka-quarantine ang ubang mga department heads sa munisipyo ug nagkataasab ang ihap sa mga nataptan og COVID-19 sa lungsod. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Unom ka mga miyembro sa New People's Army kon NPA ang namatay atol sa engkwentro tali sa tropa sa gobyerno sa managlahing lugar sa Bukidnon ug Butuan City kagahapon. Na-recover sab sa mga sundalo ang 15 ka mga high-powered firearms. Base sa report sa 4th Infantry Division sa Philippine Army, unang naengkwentro sa tropa sa militar kagahapon sa buntag ang gibana-banaang 15 ka mga NPA sa sitio Kugon-Kugon, Barangay Manalog, Malaybalay City, Bukidnon. Human na diskubrihan sa mga sundalo ang hideout niini tungod sa sumbong sa mga sibilyan. Human sa engkwentro, nadiskubrihan sa mga sundalo ang 5 ka mga patayng lawas sa NPA o na-recover ang 11 ka mga high-powered firearms nga gilangkuban sa 6 ka mga AK-47 rifles, 2 ka M16 rifles, 3 ka M653 rifles ug 1 ka kalibre .45 nga pistula. Pasado alas 3 kagahapon sa hapon, naengkwentro sa naghiusan tropa sa militar ug PNP sa kalasangan nga bahin sa barangay Bugsukan, Butuan City, Agusan del Norte ang grupo sa mga rebelde ug milungtad sa 15 minutos ang binakbakay. Human sa engkwentro, nadiskubrihan sa militar ang usa ka patay nga rebelde ug na-recover ang 3 ka mga high-powered firearms nga 2 ka M16 rifles ug 1 ka M203 40mm grenade launcher. Nakadawat og delivery truck ang kanhi supporter sa New People's Army kon NPA nga nagtukod og organization nga gitawag og Peace and Development Volunteers and Workers Association kon PDVWA sa lungsod sa Columbio, Sultan Kudarat. Ang delivery truck gihatag mismo sa Department of Agrarian Reform Kundar aron magamit sa transportasyon sa mga produktong abot sa mga mag-uuma sa bukid. Ang grupo nahimo usab nga miyembro sa DAR Project Linking Smallholders Farmers to Markets and Microfinance nga mutabang usab sa training, assist
o pag-organize o mga mag-uuma aron dunay direksyon ang pagtanom aron mutaas ang produksyon. Nagpasalamat si Lieutenant Colonel Isra Balagte, ang commanding officer sa 39th IB sa DAR, sa pagsuporta sa mga kanhi supporters sa NPA. At tangi! Mga mag-uuma og humay sa Davao del Sur gidasig nga magtanom og variety sa humay nga taas ang produksyon. O empleyado sa gobyerno gipusil patay sa Kabakan, North Cotabato. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule Gipusil patay sa wala pa mailhing armado ang usa ka lalaki nga usa di ay ka-empleyado sa provincial capital sa North Cotabato. Nahitabo ang pagpamusil sa lungsod sa Kabakan samtang padulong sa trabaho ang biktima. Ani ang report ni Lizelle Banga. Dead on arrival na sa ospital sa Kidapawan City si Asik Musib, 52 anyos, minyo og residente sa Matalam Street sa lungsod sa Kabakan, North Cotabato. Gipusil siya sa wala pa mailang mga armado pasado alas 7 kaganinang buntag sa Purok 5, Barangay Osias, Kabakan. Samtang gasakay siya sa usa ka ambulansya, uban ang upat pa ka mga kaubanan sa trabaho sa provincial capital. Nakaangkon og usa ka samad pinusilan sa likod ang biktima. Sa investigasyon sa Kabakan Municipal Police Station, duha ka lalaki nga sakay sa usa ka motorsiklo ang responsable sa krimen. Wala pa po kaming credible witness na magkakandak pa kami ng interview sa mga kasamahan niya doon sa ma'am. Kasamahan niya doon sa sasakyan, yung driver, saka yung mga kasama niya na pasahero. Then, ang ginagawa namin ngayon is inaano namin yung mga CCTV na simula nung nandun sila sa yung area good na kung saan sila magkita ma'am. Mga kasamahan niya na katrabaho sa Amas Capitol. Hindi, ano sila ma'am, traversing the National Highway. Boarded sila ng one unit na Nissan ambulance. Plate number is 6528. From Kabakan to siya to Matalam. Then, nung kaabot sila doon sa place of incident, Barangay Osias, yung suspects ma'am, nagbabaril sila. While sa kanya yung naka-recover kami doon sa area of incident ng dalawang pieces ng fired cartridge at saka isang piece ng deformed fired bullet.
walay matumbok nga motibo sa mga responsable. Ang usa sa mga kauban sa biktima nga si Reynalyn Nicolas nga kauban niya sa ambulansya atol sa hitabo. Gisaysay ni Nicolas nga sulod sa pipila ka tuig nilang panag-uban sa trabaho. Wala kini nakadungog o nahibal ang nakaaway ang biktima. Kasi ASEC naman po, Musib ASEC actually ay isang napakabait na empleyado. Sa pagkakalam ko, wala talagang siyang kaaway. Magaling siyang magtrabaho. Palagi naman siyang nagpipray. At saka siya yung sa office namin yung very punctual. So siya yung nauna dito sa amin sa office. At saka pag may inuutos ka naman sa kanya, tinatrabaho na din naman niya. HR Administrative Employee sa Human Resource Office sa Provincial Capital ang biktima. Kapin 26 katuig na siya sa trabaho. Gikondena sa Kapitolyo ang nahitabo kaniya o gipanawagan nila nga mahatag gustisya ang iyang kamatayon. Nakakabahala ito. We condemn the shooting and we hope that the authorities, we're referring to the PNP, to conduct an immediate and thorough investigation on the shooting incident. Padayong ginaimbestigahan sa Kabakan Municipal Police Station ang pagpamusil. Ginasubay sab nila ang mga CCTV footage sa dapit nga posibleng nakakuha sa hitabo o sa mga armado. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Sikop ang 54 anyos nga lalaki sa gilusad nga drug buy-bust operation sa tropa sa Drug Enforcement Unit sa PNP sa Turil kagabi, September 20, 2021. Giila sa Turil Police ang dinakpan nga si Jerry Bolo Algarme, residente sa Barangay Dalyao, Turil, Davao City. Subay sa report na palitan ang suspect ug usa ka sachet nga naisulod sa gituohang shabu ug nakumpiskahan pa kini og laing duha pa ka sachet nga naisulod sa gituohang shabu nga tanan-tanan mo kantidad sa 168,000 pesos. Napreso na ang suspect sa Turil Police Station ug posibleng magatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gidasig sa Philippine Rice Research Institute Confil Rice sa mga mag-uuma nga magtanom o mga bagong variety sa humay nga daghan ang maani. Kaysa magsaysay Davao del Sur napamatud-an kini sa mga mag-uuma nga naghatag og taas nga produksyon. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Ginaanam-anam og bulad ni Virginia Sibalus ang iyang bagong ani nga humay sa barangay Blocon, Magsaysay, Davao del Sur, samtang di pa niya ibaligya aron dili madaot. Matud niya, 95 kasako ang iyang harvest karon sa iyang 0.8 hektaryang basakan tungod 436 ka variety sa humay ang iyang gitanom. Mas taas kini kung itandi sa kapin 70 kasako niadtong niaging cropping gamit ang laing variety. Sa una, sa among abot sa una, gamay ra gyud kato mga variety nga gipang promote sa una, gamay ra gyud to. Pero kani karon kay mo man among gitanom karon nga ang diipod ang naghatag ani nga mga similya kaning 436 kaning na variety ang 436. Dako jud abot niya human lami kay kaunon, lami kay siya kaunon bisag mabahaw ang humay. Lami kay siya kaunon, ang humay naman mabahaw ang kanon, lami gihapon siya kaunon, humok gihapon siya. Ang mga bagong variety sa humay nga gatanyag og mas taas nga ani mao ang NC Rice 216, 160, 402, 436 ug 480 nga gipalit sa Phil Rice gikan sa mga local seed grower. Ang mga mag-uuma nga sila Robert Ducusen ug Robert Duran excited na nga mosulay og tanom niini aron makabawi silang gasto sa mga niaging cropping. Andam kayo. Tungod sa iyang mga abot kay ang kanang daan nga humay gagmay naman nag-abot kanang mga bag-o na podron may atong pangitaon. Okay ra kay siya. Mas mayo gani nga na ang pigres kay nakatabang namo gamay. Bahin sa amo ang mga gastuhon. Okay kayo kay sugot man gani mig piraminte. Kay may gyud siya. Tama yun lang sa seeds na lang ipanghatag karon. Wala maingon nga kuan kay hindot ng tanan. Pinaagi sa mga bagong variety sa humay nga gi-introduce sa Phil Rice nang hinaot ang mga mag-uuma dinhi sa Magsaysay, Davao del Sur nga mosaka pa ang ilang produksyon kay aron makaganansya luyo sa baratong palit sa presyo sa ilang mga palay.
Gawa sa paspas kapag barato sa presyo sa humay, lakip sa mga ginareklamo sa mga mag-uuma ang rice tarification law nga gahatag og higayon sa pagsulod sa mga imported rice sa kamerkaduhan sa nasod. Gani, di na halos makabawi ang mga mag-uuma sa ilang 30,000 pesos nga gastos sa 0.8 hektaryang basakan gikan sa pagpatanom og palay hangtod na sa pagpalit og mga medisina. Tunay duha ka objectives nga gitumo ang atong gobyerno, no? Una, ang pagbaba sa presyo sa atong bugas para makabenepisyo ang atong mga konsumadores. Ikaduha, pataason nato or competitive nato ang atong mga rice farmers para dili pud sila kaayo malugi. So ang usan ini ang kaning high quality seeds, no? So atong gipakita nga by using high quality seeds, mas mutaas ang atong ani sa atong mag-uma by around 5 to 10%. Unya ikaduha nga component ang farm machineries. By using farm machineries food, ipakita po nato sa atong programa nga ma-reduce ang cost of production sa atong mag-uuma. Ang ato ang bagong variety karon nga gidemo diri sa lungsod sa Magsaysay mao ang Insect RC506. Makita nato dito sa Barangay Blocon, diin kaganina inyuhang nakitaan sa atong mga farmer. Kana siya nga variety is gikan na siya sa field rice, then based sa amo ang ocular inspection lang, observation niya, gwapo ang yang performance. Naila ang lungsod sa Magsaysay nga numero 1 nga producer sa organic rice sa tibuok probensya sa Davao del Sur. Buot sab nilang, maila sila karon nga dunay taas nga produksyon sa mga bagong variety sa humay, labi pa nga ang ilang lungsod na bantog nga rice granaries sa probensya. Gipasalig sab sa field rice nga andam silang moabag sa mga mag-uuma, pinaagi sa pag-contact sa ilang hotline number. Orlando Dundon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nakagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab bininyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City, o Channel 49 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 95 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!